Asan tong kauban? Pero di ay. Jan. Namo kay ko ano? Saging oh? Na ano ka nang gulak. Mo na? Matag saging ka tulungagon. Buto man? Ay, sila ka ta. Ha? Wala ba ko isundang? No, dali na. Ano na? Na. Kasi on lang babaw ba? Ngor tag ko ang good. Pilar ka buhok, yan ang daghanan. Por putag duha kay duha man ta. Iyo, hatag suban ta ba? Kita busog ng dokbok. Ano? Ay, busog ra man kana gud dagko na oh. Ngani, samtang ka paabot sa uban. Mga anta. Matag saging. Ay. Hindi lang ni. Asa? Lang ni nahin ka na. Kani? Ano? Sino ba? Ano? Loh, Jering? Ilo eh. Tingog mo batang gailak. Bata no? Okay, saron. Jering lang ni. Loh. Na. Ay. Na lagi mo. Ano? Oh, Iring. kago naman ni iring diri gihigtan diri. Kaluuy ni iring ha. Di Anthony ay. Dilo niya mao gihilak bay. Ha? Na. Ano mag-iring og tingog ko? Na. Look, bata. Bata ron? Bata man ron. Asa ka ron? Asa na ron? Ang bata di ay. Wala lagi tingog. Ang hilom. No, oy. No. Bata lagi ron. Asa man ron? Mula gini magpatak-atak ang pangulag ba niya palabay ng mga bata. Loh. Mga bata. Pitang tingog. Nan habi rin pita oh. Gari oh. Glabay po nila ni bata. Tuga magpangulag. Yo, labay rin nila. Mulag eh. So guys, so namin dali sa may sagingan guys. Kaya mga ito ni saging. Muntoy dali kamoy snacks. Samtang wabot ya. Kamay gahilak dali. Bata man eh. Kaya siguro bay. Salat ta ba no? Salat ang bata. Kuhaan para binaginunan. Pwedeng tani. Pero ano, nagiputos ay. No, putos ra. Haluoy. Haluoy. Muhantag ko ang rescue gro ay no? Sa liputon ako. Duoy kini bata ba. Ilan may iba ani? So kabalo di ka mo ana. Ay sa ko na sana. Kabalo ka mo ana. Bising Putos ra. ang inunan na ba bising masala. Di sa lung ko yung bay lang cellphone bay. Gutugam. Naka-video ka? Oh, naka-video naman eh. Videohin lang ha. Videohin para ebidensya lang. Sige. Mara ko. Ay, di puta. Sabi luya nila guys, na naiglabay des bawat ano sagingan guys ato. Mingo kay guys no. So ang kauban guys mo ni guys, may batang gahilak guys. Guys bata. Bili ko na ba? Bili mo ni ko. Saan to? Saan mo saan? Guys. Oy. Tay Butakan mo deh. Butakan mo deh.